Hello kids! Anaan niya sab si Teacher Abby aron sa pagtabang kaninyo nga makatuon og bago nga pagtulunan. Dili na nato pagalangan pa ug sugdan na nato ang atong lesson karon nga session. Kini nga session usa ka pamaagi aron matabangan kamo nga mahanas sa pag-convert o paghatag sa katubang o equivalent gikan sa segundo ngadto sa minuto, minuto ngadto sa oras, oras ngadto sa adlaw ug adlaw ngadto sa oras. Apil usab ang pag-convert sa adlaw ngadto sa semana, bulan ngadto sa tuig ug tuig ngadto sa bulan. Susama usab sa semana ngadto sa bulan ug tuig. Human niini nga session gidahom nga ikaw una maka-convert sa time measure sa mga segundos, minutos, oras ug adlaw. Ug ang ikaduha maka-convert sa time measure sa adlaw, semana, bulan ug tuig. Anda mo na nato atong kaugalingon kay sugdan na nato ang bag-o nga lesson. Pagtulunan 1, converting time measurement nga naglambigit sa segundos, minutos, oras ug adlaw. Tuni ang oras nga makita sa orasan. Unsang orasa? Pila man kakamot ang naa sa relo? Pila ka oras ang usa ka kompletong tuyok sa mubong kamot o minute hand? Adunay tulo ka kamot ang orasan. Ang shorthand o mubo nga kamot nagtudlo sa oras. Pagitawag nato nga hour hand. Ikaduha, ang longhand o taas nga kamot nga gatudlo sa minuto o gatawgo nato nga minute hand. Ikatulo, ang longhand o taas nga kamot apan kusog mo tuyok. Mao ang nagtudlo sa segundo. Gitawag kini nato nga second hand. Atong tun-an ang mga katugbang or equivalent. Sa 60 ka segundo, katugbang niini isa ka minuto. Ang 60 ka minuto, katugbang o equivalent niini isa ka oras. Ug ang 24 ka oras, ang katugbang niini isa ka adlaw. Ato kining dumdumon. Pag-convert sa segundo ngadto sa minuto, i-divide ang number of seconds by 60. Example, pila ka minuto ang sulod sa 240 ka segundo. Again, pila ka minuto ang sulod sa 240 ka segundo. Unsaon nato pagtubag? 240 divided by 60 equals 4. Adunay upat ka minuto sa 240 ka segundo. Or adunay upat ka minuto sa 240 ka segundo. Unsaon pud pag-convert gikan sa minuto ngadto sa segundo? Ato lamang i-multiply ang minute by 60. Example, pila ka segundo ang anaa sa 20 ka minuto. Atong buhaton, unsaon usab pag-convert sa minuto ngadto sa oras? Ang buhaton, i-divide ang number of minutes by 60. Example, pila ka oras ang anaa sa 3,000 ka minuto? So, 3,000 divided by 60 equals 50. Unsaon man usab pag-convert sa oras ngadto sa minuto? Ang buhaton, i-multiply ang number of hours by 60. Example, pila ka minuto ang anaa sa 10 ka oras? 10 times 60 equals 600. Or 10 times 60 equals 600. Ang tubag, adunay 600 ka minuto sa 10 ka oras. Ing anaon pag-convert gikan sa oras ngadto sa minuto. Unsaon usab pag-convert ang oras
ngadto sa number of days. Oras paingon sa adlaw. I-divide lamang ang number of hours by 24. Example, pila ka adlaw ang anaa sa 72 ka oras? Pila ka adlaw ang anaa sa 72 ka oras? 72 divided by 24 equals 3. Ang tubag, adunay 3 ka adlaw sa 72 ka oras. Mga bata, di ba sayon lang ato lang dumdumon ang mga pahimagno? Anaapay atong i-convert ang number of days paingon sa number of hours. Example, pila ka oras anaa sa 4 ka adlaw? Ang buhaton lamang i-multiply ang number of days by 24. So 4 kay 4 man ka adlaw times 24 equals 96. So ang tubag adunay 96 ka oras sa 4 ka adlaw. Karon, aron mas mapauswag ang anyong kahibalo mahitungod sa pag-convert sa time measure nga naglambigit sa segundos, minutos, oras ug adlaw, atong testingan ang pagpauswag. I-convert ang mga mosunod. 9 ka minuto katugbang kay blank ka segundo. Number 2, 240 ka segundo is equivalent or katugbang sa blank ka minuto. Number 3, 7 ka adlaw katugbang or equivalent sa blank ka oras. Number 4, 540 minutes katugbang or equivalent sa blank ka oras. Ug number 5, 192 ka oras katugbang or equivalent sa blank ka adlaw. Ato na pong sawayan ang buhata kini. Piliya ang letra sa insaktong tubag o gisulat sa inyong notebook. Ani-ana kita karon sa atong pagtulunan to mahitungod sa converting time measure nga adunay kalambigitan sa adlaw, semana, bulan ug tuig. Tan-awa pag-ayo ang kalendar. Unsa man kining bulana? Pila man ka adlaw ang anaa sa kalendaryo? Ato kining tun-an ang mga katugbang or equivalent. Ang isa ka bulan, equivalent sa 30 ka adlaw. Ang isa ka tuig, equivalent or katugbang sa 365 ka adlaw. Ang isa ka semana, katugbang or equivalent sa 7 ka adlaw. Sugdan nato. Pag-convert sa adlaw ngadto sa semana, adlaw ngadto sa semana, i-divide ang number of days by 7. I-divide ang number of days by 7. Kay 7 man ka adlaw ang anaa sa isa ka semana. Example, pila ka semana ang anaa sa 49 ka adlaw? Sao na to pagtubag? 49 divided by 7 equals 7. So, ang saktong tubag, adunay 7 ka semana sa 49 ka adlaw. Ing anahon. Ang isa ka semana, katugbang sa 7 ka adlaw. So, pag-convert sa semana ngadto sa adlaw, i-multiply ang number of weeks by 7. Example, pila ka adlaw ang 10 ka semana? So, 10 times 7 equals 70. So, adunay 70 ka adlaw sa 10 ka semana. Ania pa, kung ang usa ka bulan na ay 30 ka adlaw, unsaon ka pag-convert gikan sa adlaw ngadto sa bulan? Ang buhaton lamang i-divide ang number of days by 30. Example, pila ka bulan ang 300 ka adlaw? So, 300 divided by 30 equals 10. So, adunay 10 ka bulan sa 300 ka adlaw. Ani ay pausab, ang usa ka bulan katugbang or equivalent sa 30 ka adlaw. So, unsaon pag-convert sa bulan ngadto sa adlaw?
I-multiply ang number of months by 30. Example, pila ka adlaw ang 8 ka bulan. 8 times 30 equals 240. Ang tubag adunay 240 ka adlaw sa 8 ka bulan. Dugang pa nato kini, ang isa ka tuig katubang or equivalent sa 365 ka adlaw. So sa pag-convert sa adlaw ngadto sa tuig, i-divide ang number of days by 365. Example, pila ka tuig ang 2,190 ka adlaw? 2,190 divided by 365 equals 6. Adunay 1 or 6 ka tuig sa 2,190 ka adlaw. Aduna pa, ang isa ka tuig equivalent sa 365 ka adlaw. Unsaon man pag-convert sa tuig ngadto sa adlaw? I-multiply ang number of years by 365. Example, pila ka adlaw ang 11 ka tuig? 11 or 11 times 365 equals 4,015. So, ang tubag adunay 4,015 ka adlaw sa 11 tuig. Oops! Wa pa tanahuman. Let's try to answer evaluasyon. Pili ang letra nga naghatag sa katubang o equivalent ug isulat sa notebook ang tubag. Ug dinhi natapos ang atong lesson sa mathematics karon nga adlaw. Hinaot nga aduna kamoy natun-an ug nadungagan pa ang inyong kahibalo. Ayaw kalimti ang pagtuon maskin anaa lang kita sa atong balay. Once again, this is Teacher Abby, your mathematics teacher for today. Ug kung bago pa lamang kamo sa akong channel, ayaw kalimting pag-subscribe o kung ganahan ka mo sa akong mga videos, click the like button. Goodbye, kids!